tinguhaon o bantayan nato ang ato ang kaugalingon. Lord, tinuod ako nga nagsunod diha nimo. Tinuod ako nga nag-alaga diha nimo. Lantahon nato. Mao to sa gingon kaganiya mga igsuonan. Kung unsa ba kayudto kadako o kay importante ang word nga yes sa diya nga imong gidawat si Kristo. Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus. Nganong nahulog si Pedro mga igsuonan tungod kay wala siya nakapokus kang Kristo. Kung sa iyang paglakaw, kumufokus pa siya, diha lang siya nakasintro, diha lang siya nakatutok, diha lang siya maglingi-lingi, diha unta to siya unlod. Kiring atong Kristohanon usahay, kung naa na sa Pangginoo, usahay dasig, usahay bugnaw. Kung dasig ka, idoro na. Kung nabugnaw ta, ipainit na. Sinunod na kaisunan. Iklaro kayo sa giingon sa libro sa Hebrehanon, Kapitulo 12, versikulo 2, mga kaisunan. Ingon na, isintro nato ang atong huna-huna kang Hesus nga mao ang sinugdan gisandigan sa atong pagtuo sukad pa sa sinugdan hangtod sa katapusan. Giantos niya ang paglangsang kaniya sa krus o wala niya igsapayan ang kaulaw tungod kay gihuna-huna niya ang kalipay nga madawat niya unya o karon atoa na siya naglingkod sa tuo nga dapit sa trono sa Dios. So dapat na nagsuunan sa ato ang pagpangalagad karon. Focus sa diha kang Kristo. Kaya mao na pinakalabing importante sa ato ang kinabuhi. Although sa ato pagpangalagad, nakafocus na diha kang Kristo. Sa giingon ko pa sa ato ang unang punto, distraction. Na ang pastor, na ang membro, uban pa diha. Sampit ta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo buhatag yun og hapsay sa ato ang kinabuhi. Kaya sayo ta kitang tanan, mo-focus magud ta diha sa Ginoo. Although lang kani atong pagkatawhanon nga kinaiya. Atong tawhanon nga pagbuot. Diba? Mao'y una natong matuman. Nagtuo ko Ginoo. Pero unya na ako sa ning unahon. Diba? So angay na itong hinumduman mga kaigsuonan sa ato ang kinabuhi. Lisod tayo nga sa atong pagpangalagad. Kanunay kita nga magunahuna og dili maayo. Nata sa simbahan, naglingkod ta, nga naminaw ta, pero atong unahuna wala diha. Sakit kay paminaw na kaigsuonan. Nga nangalagad ta, nisimba ta, pero wala dahil ta nakapokus sa pagtulunan sa Diyos. Subok kay paminawon sa ato ang kinabuhi. Although kitang tanan ato na kita mga nagkalaing-laing nga mga ginapang buhat sa atong mga panimalay. Sa giingon ko pa kanya ato mga kaigsuonan. Kung ang usa ka pamilya nagkaon sa atubangan, naghinungitay na, unya adunay ni bate o katulog, di ba? Kasab-an nimo ang usa ka anak. Natubang kahigda lang kadto. Kung di pa ka gusto mo kaon, tulog na lang kadto. Kaya sayang kayo ang pulo mga kaigsuonan. Nato ang gikatulugan lang. Unsaon nato nga makafocus diha sa Ginoo. Unsaon nato pagtuman sa kabuton sa Ginoo nga mismo sa tong kagalingon gisakyan dayon ta ni Satan.
Tinguhaon unta sa kinabuhi sa mga Kristohanon nga maglatngon sa ilang pagpangalagad. Kay aron dili sila maluya kung ang inyong pastor mo katandulan, ang iyong membro mo katandulan. Hinumduman na kay suunan. Tinguha ang pag-ayo nga importante nga ikaw o ang Diyos nag-istoryahaanay. Imatod pa sa Colosas chapter 3 versikulo 2 mga kaigsuonan. Nagayon pa ninyo nga, isintro ninyo ang inyong hunahuna sa mga butang nga lagit ng dili sa mga butang nga kalibutanon. Mga lagad ko, kay tumupi gusto ko magpakita sa akong kauban nga piminti ko na. Mga lagad ko, kay tumupi maayo ang Diyos sa akong ginabuhi. Wala ko na gipasagdan ingon ana unta. Mga lagad na kay tumupi ang goal na to sa itong pangalagad. Si Kristo ibutang itong una-una. Wala ka nga lagad para ang kalibutan ng mga butang mao'y atong unahon. Mga na hinungdan ka ron nga daghan na ang wala nakapadayon sa pagpangalagad. Gamay problema, gamay sulti, nasakit na, naluib na. Maingon ang pastor na Brad, unaha ang Ginoo. Maingon na ang membro, pasanti ko pastor, moya ako. Dili ikay nagpakahon ako. Kung ingana ang atong ginudagan mga kaigsuonan, hunong-dumi, dili jay kag magpadesisina sa Ginoo. Kay angan na itong hinumduman mga kaigsuonan. Sabihin ko pa kaganina, sa Ibuhanon 12:6, sigungon, kay disiplinaon sa Ginoo ang iyang gihigugma. O kasiguro niya ang tanan, isip niya nga iyang mga anak. Sa verse 8, kung wala ka mo disiplinahan sa Diyos, sama sa lagyan sa tanang niyang mga anak, dili ka mo tinuod ng mga anak. So kung ito na pastor o mga kaigsuonan nga musultin ninyo nga muhatag og encouragement, ayaw huna-huna nga ang ilang distortion ninyo, discouragement. Mga nahinunggan na maluyat ta. Kaya tungod kay ang atong pagkatawhanon ang atong ginauna, ang atong pride, ang atong giuna. Dapat unta kanunay nga nakasintro ta diha sa Ginoo. Mula ba kay suunan? Sa diha nag-ingon ang Diyos kanato. Buon. Hope unta nga wala ta nga ni doon nga nagpakaroon ingnon. Dapat ni doon ta pinaagi sa atong pagtuo. Kasama sa giingon kang Hesus kang Pedro kamubo sa imong pagtuo. Nga ano nagduha-duha ka man. Dapat kita mga kaigsuonan sa itong pagtuo diha kang Kristo. Dili kita angay magduha-duha. Tinguhaon o bantayan nato ang ato ang kaugalingon. Lord, tinuod ako nga nagsunod diha nimo. Tinuod ako nga nag-alaga diha nimo. Lantahon nato. Mao to sa gingon kaganiya mga kaigsuonan. Kung unsa ba kayo to kadako o kay importante ang word nga yes sa diya nga imong gidawat si Kristo. Kaya matod pa sa Filipos 4:13 mga kaigsuonan. Nga ama na itong hinumduman sa ato ang kinabuhi. Filipos 4:13 nag-ingon, mahimo ko ang pag-atubang sa bisan unsa nga kahimtang pinaagi sa tabang ni Kristo nga nagbalig-on kanako. Makigsuon sa dihang atong gidawat si Kristo. Sa dihang gitawag kaniya.
hinumdumi mahimo nato tanan pag-atubang sa tanang mga pagsulay, mga pag-anto sa itong kinabuhi kay tungod kay ana si Kristo nga naghatag og kaligod sa ato ang kinabuhi. Kung kita nakapokus diha niya, pero kung wala ta nakapokus mga kaigsuonan, naagid na ang daghang mga kaigsuonan nga mabackslide sa pagpangalanan. So karon mga kaigsuonan, dili nato sayangan ang pagtawag sa Ginoo sa ato ang kinabuhi.